Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Hayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan kini samtang may langit pa og yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod dili gayod sayluan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa naghisgot sa kalainan sa balaod nga sinulat sa tao or sinulat sa bato, sinulat sa papel, o ang balaod nga gisulat sa espiritu. Ang ningon si San Pablo nga si Moises nga nagdala adtong balaod nga sinulat ni nahimong sulaw or suwaw ang iyang naong ning radjet ba ang kabalaan tungod sa iyang pagdala sa balaod nga sinulat nga nagdala man ganito kamatayon matud pang San Pablo. Pero ang sa Espiritu Santo kung buot hunahunaon mas suwaw pagyud unta. Pero kung atong pamalandungan nganong makatutok man ta sa tao nga nagsangyaw bahin sa New Testament kaysa tao nga sama atong Moises nga iyang tabuna ng iyang naong tungod kay ang mga tao moingon tabuni imong naong Moises kay suwaw kay tanawon. Pero karon pras nako nagsangyaw ko diri sa may tan-aw niyo ni suwaw akong naong. Wa naman gani mo maningog nangamatay naman gani mo. So wa masuwaw oy. Unsa man dining kasuwaw nga pasabot ni San Pablo. Ang tinuod nga kasuwaw kanang espirituhanon sad. Ang kalag sa taong makasasala dili makaharong sa kamatuoran sa balaod sa espiritu. Sama anang sa una, ingon sila, ang tao nga nagsakpan nga nanapaw, batuon hangtod mamatay. Mao na katong sinuwat, you shall not commit adultery. So ang buhaton sa mga tao sa una, maglikay lang yun nga dili masakpan. Basta di lang yun masakpan, okay na. Pranang ayaw, pangawat. No, ayaw pangawat. Ang mangawat, patyon or putlans kamot. Basta di lang ka masakpan, ayos. Bisan hangtod karon mao man na ang atong balaod kana mga balaod nga sinuwat sama anang balaod sa drugas
O di lang ka masakpan, tago lang yun. Kinahanglan maayo lang yun ang atong pagkadil. Basta di lang masakpan. Nga naman, kay ang balaod manggod, gipatuman sa tao nga limitado ang iyang knowledge, limitado ang iyang presensya. Pero ang Espiritu Santo, kung mauna gani muhimog balaod, ang tanang lugar sa kalibutan iyang makita. Ang tanan nga tinaguan iyang mausisa. So why matago niya? Asa man siya mo condemn nato, dili dihas prisuhan nga kanang rihas, dili kanang pusas, or dili ta pusilon. Pero ang iyang tulisokog diretso ang konsensya. Mao bitaw na nga ang bana kon makasa sa iyang asawa, niya ang asawa wa kasakop, igabot niya sa ila, magsige pa siya halok-halok siyang asawa, good evening mami, good evening B, ang mga bibim na sila inana. Nya kiskis siya, nya gikan day siya siyang kabit. Di kasakop dayon anang asawa. Pero ang bana nga nahibaw, nga nagbuhat na siya ana, di na siya mahiluna. Labi nag iyang makita ang iyang asawa, kuan kayo, buutan kayo, nya nagtinarong yun, makonsensya siya. Dili siya katutok ba, di siya kaharong sa kamatuuran nga gipresentar diha sa iyang kasing-kasing. The law of the spirit of truth, the spirit of love, the spirit of purity. Di siya kaharong ana. Mas suwaw na siya kay bisag matug siya, nya way gatulisok niya, kanunay siyang mag-alindasay kay makonsensya. Ngilingay mong tupad, ing nawa ka makonsensya karon. Pras natugod mga buutan kay tagnaong, sige kitag simba, ako sige jud kog misa. Kamo sa diha ato mga lektor butang-butang kinag mga brunda diri kay mga buutan kay ignaw nya tinuod gyud kaha nga ang imong hunahuna wa masudli og dautan, wa gyud karoy mga biases, wa roy tao nga inigtan-aw nimo makapanaway dayon ka. Basig naa ang imo rang external sign nga ang imong utok kanimanggong brunda, kanang ibutang diri nga brunda, nagsimbolo na nga mapaubsanon ka. Nya kay mapaubsanon man masinugtanon. Nya tinuod jud kang masinugtanon ka o masinupakon. Oy, ay na lang tanin niyo. Kusog kay mo supak-supak. Mao na ang Espiritu Santo mo'y nahibaw, ana. Munang ningon si San Pablo, nagsunod mi sa Espiritu Santo. O kay ang Espiritu Santo suwaw man kaayo, o niya gasunod man sila, makatutok naman sila, ang mga apostoles superior kaysa mga tao sa kalibutan. Ang pasabot ani, mas lig-on silag baruganan kaysa tao nga nagsunod lang sa balaod nga lumalabay. Kay ang balaod nga gisunod sa mga apostoles, balaod man nga dili matapos. Nindot kaayo nga kita sad magsunod aning maong balaod, samtang tumano nato ang mga balaod dinhis kalibutan. Layo kay tas peligro sama anang balaod sa traffic, ang traffic light. Iniglingi nimo wag tuo, nya stop ka, nya wag tuo, mingaw kayo kay alas 2 kadlawon. Unsa man mulabang ka o mohonong gyud huwaton gyud nimong mo green. Pero ikaw ra gyung usa diha, kita kay nimo ang isig kadaplin, ikaw ra gyung usa. Unsa man mulabang o dili. Kung naa kay balaod sa Espiritu Santo, di jud ka mulabang. Ngano man gitahod man nimo ang
unsay gitudlo bisan pagway nagtan-aw, bisan pagway peligro tumano nimo. Dili lang panahon sa naay magtan-aw or namiligro kang madakpan, kung dili tungod kay niila ka sa balyo sa maong balaod, the spirit of the law, nga para gid na sa kayuhan. Usahay mura kag nganlag buang pero imog yung tumanon. Pareha tong driver bus taxi nga nabalita, no, nga naay attache case nga nahibilin sa iyang sakyanan nya, wa gid niya hilabti, gihatod niya sa estasyonan. Sa dihang gitawag, pila to'y soda to? 300,000 ana. Gihatag nga to nya, tagaan siya og gamayng pahalipay, wa gid niya dawata kay giplitihan naman kuno siya. Obligasyon niya ang pag-uli unsa may nalimtan sa iyang pasahero. Unsa man tong taxi driver, malangit o maimpierno? Malangit yun to. Nga naman, dili lang tungod kay mahadlok siyang silutan, kung dili nikita siya sa value of honesty, kanabang ayaw hilabti ang dili imo. Muna sa atong tubag sa Salmo, balaan ang Ginoo nga atong Dios. Nganong balaan siya? Kay bisag wa pay mosilot niya, di gyud siya magpakasala. Kay ang sala kontra gina niya. Muna kita sa donta, labi na gid ang atong mga leaders, mo ilagi ta nga ang sala kontra gina nato, og dili ta mubuhat ana, di lang tungod kay nahadlok tang silutan, kung dili tungod kay di gina siya sugo sa Ginoo. Nakit-a na ta sa Espiritu Santo. Manindog ta. Mga igsoon, isip mga binunyagan, malaumon og mapaubsanon kitang mudangop sa Dios sa pag-ingon, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga sila nga nangulo sa simbahan, magpabilin nga makununayon sa kadasig, ug hatagan sila sa Ginoo, ug igong kusog sa paglahutay, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magtambayayong alang sa kalambuan ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga kabatanunan, makabaton og kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga himatyon makasinati sa gugma ug kaluoy sa Dios, ug makabaton silag pagsalig ug paglaom, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga nagtuo kang Kristo nga mihalina, makatagamtam na sa walay katapusang kalipay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Makagagahom og maluluyon nga Amahan, dawata ang among pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.